Kung panalong travel getaway o water adventure ang ginapangita, usa ang Caraga Davao Oriental sa mga nagunang lungsod nga hashtag blessed sa mga maanindot nga lugar nga perfect sa tuan sa mga mahilig ug adventure sa Manako. Gikan Davao City, padulong sa Caraga, Davao Oriental. Sakay sa pribadong sakyanan, mukabat og 5 ka oras ang biyahe. Para sa mga buot mobisita sa lugar, safety should be the priority. Make sure nga andam ang inyong requirements sama sa Davao Oriental QR Code, valid ID, ug pagsunod sa health protocols sama sa pagsuot pirmi ug face mask. Ug allowed lang ang 15 to 65 years old nga mosulod sa probinsya. Gikan sa sentro sa Barangay Lamyawan, Caraga, Davao Oriental, musakay og habal-habal nga 20 minutes ang biyahe ug 10 minutes nga baktas depende sa pacing sa paglakaw para makaabot sa Kapuka Falls. Kaya tara na! Padulong sa Kapuka Falls, maka-amaze nga view sa landscape sa Caraga ang misugat sa amua. Refreshing ug makarelax ka talan-awon. Perfect alang sa mga buot mag-recharge og hilig sa nature tripping. Samtang nagkaduol sa falls, madungog na ang pagdagayday sa tubig gikan sa taas pa ubos ug mas maka-excite nga makita ang natural wonders niini. Human ang very challenging at trek. Mga kapuso, naabot na kita sa Kapuka Falls! Anong kapok-kapos ang gitawag ani? Ang wabang aning panahon nanay mga apok-apok na diri sa likod. Katong kapok-kapok mo tagi dalag kapoka. Tuog pa to sa 1995 gisugdan namo ni sa LGU. Hantod karon, tuloy sa Dios nagpadayon na ang kanani. Apan una makaabot sa mismong falls, kinahanglan usa kita mutabok sa sapa. Ay dako na tawag sa local ng mga turista ning ari sa Kapuka Falls kay ginikan ang mga driver na namo dito ibuhat na mong tourist guide. Nakakita nun ang mga driver ani sa Barangay Lamyawan. Ug pag-abot sa mismong falls, Mga kapuso, na ay binuha niyo kung bago na kayo sa falls, kinahanglan niyo mong buhalok o isip o bato. Aron dili ka ubuyagan. Punta, ibuo na ito na. Okay, bato ng siyon. Ready na, tara! worth it ang taas nga biyahe tungod sa maka-amaze gayod nga kaabunda sa kinaiyahan. Daw mibalik ko sa pagkabata tungod sa kalipay nga akong nasinatian samtang naglingaw-lingaw sa pagsalom dinhi sa Kapuka Falls. Ug tungod kay usa sa mga water activities ang diving. Busa, wala gayud nako gipalampas ang higayon. Cool ba hinam sanglit first time nako mag-dive. Pero kakayanin para ninyo mga kapuso. What a nice experience yun and one for the books. Tungod kay, bisan pa man luyo sa pandemya, nahatagan kita og oportunidad aron masaksihan ang kaanindot sa Kapuka Falls. As the saying goes, you only live once. Busa sa simpleng pamaagi, atong hatagan ang atong kaugalingon ug panahon to celebrate life and blessings. Kauban ang atong mga minahal sa kinabuhi. Kapuka Falls, ikaw na, wala na'y lain pa. Mga kapuso, bumalik pa ang Atawid Regional TV!